Amahan nga labing balaan, salamat ning ka utuhon Ginoo sa diin. Nakayusa kami din hinapit sa Lord sa pagsaulog sa birthday ni Joan. Salamat Dios. Kay gayuna nga imong gihatag iyang kinabuhi. Salamat sa Dios sa imong nasig diha Ginoo sa Sudan. Ayang pagpangalagad Lord diha sa imong Ginoo. Akong i-pray nga daghan pang katuigan, abot iyang kinabuhi ug ang iyang pamilya Ginoo. Adiin mga lagad usab diha kanimo Lord. Adiin sa walay hunong Ginoo. Ang i-pray nga ning kahaponon Lord, ani ka udtohon nga diin. Nasig kami diha sa pagpangalaga diha kanimo Lord. Ning pagkaon usab Lord, among i-pray nga din makahatag kini kabaskog sa among panglawas. Salamat ug dalaygong ka sa walay katusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you.